mga binati o minahal kong matalunan. Okay, today is Monday. Unya ugma pohon guys, Yolanda's anniversary. Kung diin ugma pohon mao yung anniversary sa pag-abot ni Yolanda sa katong bagyo bitaw nga daghang nga wad-an o mga kinabuhi. Kung diin karon gi murag na kuan gihaliday siya para murag bitaw gipahinungod kini sa katong pagkuan ni Yolanda. Murag gihimo siyang kuan non-working holiday kay tungod sa panghitabo nga gida ni Yolanda. Murag nag-anniversary niya dunay mga kuan sa mga kuan nang murag nangawa ba, murag na misa nga na mga murag pagunita ba sa kuan ni Yolanda sa pag-abot sa Pilipinas. Okay, sa Liti day Pilipinas ba rin. Okay, ako manginaot nga ugma pohon walay trabaho kadtong basig masipyat mo ari mo nga way tao ba, sayang yung oras. Pahibalo sa tanang taga Matalom nga walay opisina ang local government unit of Matalom. Ugma pohon November 8, 2022 tungod sa Yolanda's anniversary bitaw nga gi-celebrate sa mga taga Leyte or Leyte nga kuan. Okay, ako manghinaot nga maayo ang atong pag-celebrate ugma pohon sa Yolanda's kanina mga panghitabo. Okay, sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa among lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan jud og mga investor nga ganahan magnegosyo diri sa among lungsod. Og ganahan mo maghimog mga mall at charot murabog taas pang sa tinuod bitaw guys, wala imposible basta magtinabangay kitang taga Matalom niya. Daghan pong mga musanong mga investor nga ganahan magnegosyo diri sa among lungsod. Kung manghinaot nga musanong tong mga negosyante nga mo put up og negosyo diri sa lungsod sa Matalom. Once again, Iko Pipi live diri sa municipality of Matalom. Ako magaingon nga ang panaghugpong sa taga Matalom mao'y susi sa kalambuan sa tong lungsod.